DSRU 1188 Radyo Ultra. Pag-ampo nining sayo nga kabuntagon sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Hesus, pinaagi sa putli nga kasing-kasing ni Maria, nagahalad ako sa tanan kong mga pag-ampo, mga buhat, mga kalipay ug mga pag-antos nining adlawa diha sa kahiusahan sa santos nga sakripisyo sa misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko kining tanan alang sa mga tuyo sa imong mahal nga kasing-kasing, ang kaluwasan sa mga kalag, ang pagbayad sa sala, ug ang kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos. Ihalad ko kining tanan alang sa mga tuyo sa atong simbahan, ug ilabi na alang sa kalabuan sa tanang katawhan sa matag parokya. Nagahalad ako kanimo, O Dios ko, sa tanan kong hunahuna, mga pulong, mga buhat, o mga pag-antos, ug nangamuyo ako kanimo, natagaan mo ako sa imong grasya, nga dili unta ako makasala kanimo nining adlawa, hinunua nga ako magmakanunayon pag-alagad kanimo, ug pagtuman sa imong santos nga pagbuot sa tanang butang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag. Ang DXRU Radyo Ultra magasugod na sa pagsidya. Ang DXRU Radyo Ultra usa ka commercial broadcast station nagipanagiya ug gidumala sa Ultracraft Broadcasting Company. Ang DXRU Radyo Ultra mabati sa 1188 sa dial sa inyong mga radyo sa kusog na 10,000 watts. Ang studio na himutang sa Swan Arcade, door number 1, Mastersons Avenue, Ilaya Carmen, Cagayan de Oro City. Ang transmitter na himutan sa Tabok Opol, Misamis Oriental. Ang DXRU Radyo Ultra nagasibya pinaagi sa panugot sa National Telecommunications Commission. Kini ang tingog sa kabaguhan. DXRU Radyo Ultra. Radyo Ultra. 1188 sa dial sa inyong mga radyo. Nagasibya gikan sa kasing-kasing sa Cagayan de Oro sa kusog na 10,000 watts. Sa mga balita, serbisyo publiko, komentaryo o pagpadlambo sa pagtuo. DXRU Radyo Ultra, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa kababluhan, Radyo Ultra. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbiksong Pinoy at alternatibong agrikultura.